Amen. Kinsay anda mo dahil sumping nga Diyos. Amen man. Kinsay anda mo dahil sumping nga Diyos. Amen. Ano to amen? Kay itsoon kita naamon sa kadiri. Ana di kadiri. Inom dumi itsoon nga naa kadiri sa mayong dapit. Kabalo lagi ka nga kadaog yun ka. Amen. Madaogon ba ta? Walang hindi. Madaogon ba ta? Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Hindi mo kaayo, Father God. Salamat po Diyos sa mga kasing-kasing aniya karon, Lord God. Hindi mo ipadala yung balay alam po anan, Lord God. Nagtuo kami, O Diyos, aniya kami karon tungod kay madaogon kami, Lord God. Kawaslon mi sa tanang butang, Lord God. Kawaslon mi sa tanang problema, tanang balatian, O Diyos. Nagpasalamat ni Lord God na ikaw ani ang karon sa mong taliwala, O Father God. Bless Jesus, thank you Lord sa imong kaayo, Father God. Abri ang mga sa kasing karon, Lord God. O Diyos, ihangyo na mo imong batang espiritu nga mga kamuhat sa mga sa karon, Lord.
Nagos ka ulo sa mga pagpasalamat, Lord. Salamat, Lord God, sa imong kaayo sa matag-usap na namo,